Pagbukas sa Jubilee Year sa upat ka mga dagkong simbahan ubos sa Archdiocese of Cebu, gihimugatan sa homily ni Cebu Archbishop Jose Palma atol sa Christmas Eve Mass. Ani ang report. Gisugdan ang Christmas Eve Mass sa Cebu Metropolitan Cathedral sa pagyukbo ug pagtahod sa imahen sa Batang Jesus nga gipanganak sa Pasungan. Si Arsobispo sa Sugbo Jose Palma ang misaulog sa Christmas Eve Mass diin mikon celebrate usab si Bishop Antonio Ranyola ug ang mga sakop sa team of pastors sa cathedral. Atol sa homily sa Arsobispo, gipahibaw niini nga kagabii gibuksan na ni Pope Francis ang Jubilee Door sa St. Peter's Basilica. Hinuon sa mga Archdiocese gawa sa St. Peter's Basilica sama sa Archdiocese of Cebu, buksan ang Jubilee Year karong Disyembre 29 hangtod na sa January 6, 2026. Subay niini, gipahibaw usab ni Palma ang mga Jubilee churches nga dugang mo sa ulog sa pagbukas sa Jubilee Year karong Disyembre 29 atol sa kapistahan sa Sagrada Familia. Gawa sa cathedral, dungang mubukas sa Jubilee Year ang Parish of Santo Tomas de Villanueva sa Danao City, ang Archdiocesan Shrine of St. Catherine of Alexandria sa Carcar City ug ang Saints Peter and Paul Parish sa Bantayan Island. Og ang door mo'y timaan nga si Jesus mo'y door pultahan nga atong agyan pakadto sa amahan. Ang Jubilee Year nagpasabot nga Year of Grace and Favor o ang grasya nga ihatag tungod sa gugma sa Dios sa tao. Ang pagsaulog sa Jubilee Year gisugdan niadtong 1300 ni Pope Boniface VIII. Kaniadto matag 50 ka tuig una pa buksan sa simbahan ang Jubilee Door. Apan karon gihimo na kini matag 25 ka tuig, diin katapusan kining gibuksan niadtong tuig 2000. Nga taliwala sa istorya panaw sa kinabuhi, dunay pasalig sa dakong hugma sa Dios nga ang iyang katawhan pinangga sa Ginoo. Gitapos ang Christmas Eve Mass sa paghatag og special blessing sa mga bata. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.